Oy kuya, mayong buntag. Oy, may buntag dong. Diyan ay magipanitan kuya, murag lami na ba? Baongan dong, pinalit na ko. Ayo kay nakapalit na ka karon pasudlat tabi. Buwag na kay plano dong ba? Wala kuya, oy. Itapad lang day ko sa imo ha. Pasin lang daay. O say basin lang di ay. Pasin lang ba, mao sa bangangin, matagaan ko nimo. Mao lagi na kay plano mga yo. Ngano day kuya, wala kay plano mga hatag. Wala gigi plano dong. Pagpalit agi mo. Okay kuya, lamira bang tay ka nana. Nilaga naman hino ng mga dalo karon. Ay, dapat mangharag na sila kay bagong tuig naman. Uy, regalo. Uy, wala pa jisilot ka malas. Kini makabalas na jud kong kuya. Kini lami akayoy humana. Okay na gurun ka lalamon. Oh, unsa man? Regalo! Oo nya, ang hinsa man na. Amot lang kang kitsa rin. Nakita raman akong nagtire. Bot-bot nimo dong, di ko nimo mailad. Ikaw kuya, ang kansa rin ba? Ambot oy kang hinsa na, ibilin ra na dira. Ako ning kuhaan, basig bawala. Ibilin ra na dira ba ikuha. Kuhaan lang na ako rin, basig wawala. Gahi agad ni maguloy na ibilin ra na diha. Kikuhaon ra sa tagiya. Kinsa man ba yung tagiyan ay be? Ambot lang o kabalo basin gibilin ra na diha. Wala lagi na yung tagiya. Ikaw Jod, atikon Jod ko nimo. Wala tagiya ka karon. Na lagi na gibilin ra na diha. Ito kuya, kabito yung tagiyan eh. Yandam ko le, para sa mo. Atik nimo dong, ikaw mga tog regalo. Lagi kuya, para rin sa mo. Dilim, kabuto. Ay, Digit ko nimo to dong kay kadagan ako nimo giatik. kuya, dili, Jodi, kabuto. Ay, 100 dire ako niyolog. Hello, 100. Atik ra gyapon na dong. Ay, 200 dire kuya, akong niyolog. To, naka kuya. Dili gyapon dong. Okay kuya, mulakaw. Pandamay gibiyaan jud. Kuya. Damay.